Maimbuntag ka nimo, madam. Ayong buntag po, sir. Ano sa pangalan? Girly Hirona. Karong Pasko, unsa may mong gusto nga makabot? Ano bang gusto mong marating ngayong Pasko? Malipayon. Malipayon. Ang among pagpamuyo. Ayun. Magkatigo mang ahong pamilya. Ayan. Accepted na ba ang challenge nga mukanta sa tuwang Christmas song? Accepted na. Accepted na daw kasalan John. Ready, get set, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hahawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Yay! Murag singot gi kag kumanta madam wa. Gani, sir. Pila ka oras imong practice ato? Ay, pila pud ka adlaw. Pila ka adlaw? Grabe ka sa dyan. Sige lang. Balag pila ka kadlaw nag-practice na madam. Ato kang dalitan sa tuang Thank you. Noche Buena gift pack. Ayan. The XDC. Ayan, napagyuta. Oh, isa-isa na patay. Wine. Non-alcoholic na siya, madam, nga wine. Salamat sa tanan sa DXDC, RMN Davao, ug sa tanan nag-sponsor dani. Ayan. Salamat sa inyo, te. Yeah, Merry Christmas in Merry advance. Christmas advance po. Ayan. So, Salamat. salamat kayo. Kawan na to si Radyoman ay Miginita, Radyoman Jomal Miray, Tatak, Amen.